Binati o minahal kong matalom nun. Okay guys, maunig ato ang commercial building diri sa lungsod sa Matalom guys. Gihimo ni guys aron para sa mga mutinda or mga tindahan nga paghimo ni og commercial building dunay moabang diri. Maunig bag-ong nahimo nato karon sa 2024 nga mga proyekto diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, atong bisitahon guys ang commercial building diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay guys, maano ni guys ang bag-o nato nga nabuhat sa 2024 nga mga proyekto. Okay, mao ni guys, space for rent ni gunad sa ibabaw padong sa ubos. Gibuhat ni guys aron mas daghan pang mga negosyo nga mabuhat diri sa lungsod sa Matalom. Kabaw basig for rent ni siya katong ganahan mo rinta diri ato ang agihimo sa ato ang administrasyon aron mas daghan pang mga negosyante nga magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, maunig ato ang bag-o nga building nga nabuhat karon sa atong administrasyon headed by sa atong maabtik og buotan nga mayor diri sa lungsod sa Matalom, Mayor Eric S. Pahulio. Okay, mao ni ang ato ang new commercial building diri sa lungsod sa Matalom. Ako mang hinaot nga ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa tong buutan ug maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio. Ato silang tabangan aron mas daghan pang mga proyekto nga pagamihimuon diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, welcome to new commercial building diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, iko pipi tinuoray nga mo serbisyo alang sa kayuhan sa tanan o with a purpose para og alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Once again, maayong Sunday o happy Palm Sunday diri sa Pilipinas. Okay, good luck o God bless. Ako mang hinaot nga magtinabangay jud ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom.